cooperate, O God. Lord, tabangi kami, ubani kami, O Dios, panalangini ang matagpulong, O Dios, nga pagabuhian dinhi sa pulpito. Among ang kunon ang mga panalangin gikan sa pulpito mo dagay day nga na sa imong mga kaanakan. Among ginabugkusan ang espiritu sa katulugon. Among ginahinginlan ang espiritu sa pagduha-duha. Pumahawa ka in the name of Jesus Christ of Nazareth. Cast out, wala kay luna dinhi nga dapit. Salamat sa imong pagabuhaton, O Dios. Dalaygo ng imong ngalan. In Jesus mighty name, ang tanang anak sa Dios musulti ug amen. So, ang akong tema about sa body ni Kristo. Ang lawas ni Kristo, susama pud sa imong lawas. Naay ulo, bukton, kamot, tiil, og tiyan. So ang lawas ni Kristo igsoon dili ini siya mahulma kung wala ang church. Kita ang church. Kita ang church. Kita ang church dinhi. Kita gipahimutang sa Dios tungod kay kabahin ka sa lawas ni Kristo. Sa una igsoon sa diyang bag-o pa lang ko sa church, bag-o pa lang ko giluwas. Wala na ko nasabtan, pagtuon ako, mulingkod lang ko. Mamati, pagkahuman mo uli. Dili day inana ang purpose sa ato ang kinabuhi. Giluwas ka ni Kristo aron gamiton ka para sa iyang kahimayaan. Diyan ako nasabtan nga, ang matag pulong nga imong madungog sa pulpito, diha man sa imong panimalay, magbasa ka sa pulong sa Dios, imo day na siyang gamiton sa imong pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sa matag adlaw anay mga circumstansya sa kinabuhi igsuon. Ang gusto lamang sa Dios ang iyang kabubuton ang matuman. Na-apply na ko na sa akong kinabuhi dili man dayon diha-diha. Apan nasayod ko sa matag usak siguro bag-uhan pa mo, pipila na mo katuig. Akong dasigon ang matag usa, be involved diha sa church. Sultian ta kay igsoon dili jud ka magmahay. Unsa imong gihimo sa church? Financial man, kusog man, unsa man ang na-contribute nimo sa church, sultihan ko ikaw, ang tanan adunay dakong kahimuan sa Dios. Tested and proven ang Dios igsoon. Sa 30 years kapin akong pagpangalagad sa Ginoo, 3 years akong anak nga kamagulangan, mag 33 siya karong October o 32 si ate. O 32 years na ko nangalagad sa Ginoo igsoon. Pero wala ko nang hambog nga giluwas ko sa Dios sulod sa 32 ka tuig. Ang akong gipasalamatan sa Dios nga hinay-hinay gibag-o niya ang dagan sa akong kasing-kasing. Ang akong kinaiya giusab niya tungod kay dili nako kaya kung ang akong kabubuton, ang akong kaugalingon ang muusab sa akong kinabuhi. Kay wala gyud ko'y gahom igsuon. Apan nagpasalamat ko sa iyang pulong nga ang body ni Christ nagkinahanglan day nimo. Kanako nagkinahanglan niya. So akong hangyoon ang matag usa, be involved in times of prayer. Kay ang gusto man gud sa Dios ang matag usa naaman tay baba, naaman tay dalunggan, naaman tay dila. So ang pag-ampo nagkinahanglan usab kini og panabang para sa buluhaton sa Ginoo. Pipila lang ta igsuon apan kung maghiusa ta diha sa atong mga prayer, ayaw sugot kita lang ang luwason. Gamitay mong kinabuhi diha sa imong mga kaila, sa imong mga silingan, diha sa imong mga paryente, ipakita kung kinsa ka giusab sa Dios. Dili man ka mo share sa pulong sa Ginoo. Dili man ka nimo kaya nga ibatbat ang bersikulo, verse to verse, chapter to chapter. Apan sultihan ko ikaw ang imong kinabuhi mao'y living testimony nga magamit diha sa imong mga kaila, diha sa imong mga silingan, diha sa imong mga paryente igsuon. Gamita lamang ang imuhang kabag-uhan nga makita nila. Sa imong pamuhat, sa imong pulong, makita nila nga lahi ra di ay ta. Lahi ra ta, lahi ta sa uban. Nga kuan man gud ta followers ta ni Jesus Christ, siya ang ulo sa church. So we are like Christ. So paano man ta mapareho kang Kristo kung palaaway ta? Paano man ta mapareho kay Kristo kung moadto tag church, igo lang ta mo lingkod, wala ta na involved. So ang akong primerong punto, mahimot ang involved diha sa bulaton sa Dios. Kay niingon man siya diri sa Efeso 4:11 hangtod sa 16. Kung ato na siyang isamary, ang matag usa involved yun sa bulaton sa Dios.
Di siya mabuo nga church. Ang church, dili siya mahimong church kung ako lang diri. Mahimo siyang church tungod kay naa mo. Mauna siya ang pasabot. Nganong kailangan ang matag-usa. So, ang matag-usa, gikinahanglan mulihok pinaagi sa tabang sa Dios. So, ma-involve ta diha sa buluhaton sa Dios. Bisan sa prayer igsuon, duol kaayo mo og church. Sultihan ta mo igsuon, ang ministry nga prayer ayaw siya ibaliwala. Dako kay siya kahimuan sa church. Daghan kay tag-iampo igsuon. Ang imong iang pamilya, ang imong kaugalingon si pastor, ang matag-usa. Kung imo nang isa-isahon igsuon, ang 2 ka oras kulangon na siya. Dako kaayo kahimuan ng imong mga prayer, duol kaayo mo og church. Kami layo man mi, pero sultihan ta mo naaman si pastor sa matag adlaw, buntag o gabi naga-pray gyud mi. Grasya sa Ginoo. Na may mga panahon nga dili mi makapri tungod kay nay importanteng lakaw. Bisan sa dalan, na ako sa likod ni pastor naga-pray jud ko. Tungod kay dili makumpleto ang akong adlaw kung wala ko'y prayer. Susama sa pagsimba, dili makumpleto ang akong adlaw kung di ko akong simba, kung ang prayer dili nako mahimo. Ang pag-awit dili nako mahimo, dili kumpleto akong simba nga pag-abot dinhi igo lang ko mamati sa giwali diri sa pulpito. So ina na ang atong kinabuhi, mahimo na tong lifestyle nga ma-involve ta sa prayer. I-exercise sa matag adlaw igsuon. Una ka mulihok kung pwede, mo ani ka sa church 15 minutos. Sugdi igsuon ang pag-ampo. Gikinahanglan namo ang inyong mga pag-ampo. Gikinahanglan pud ninyo ang among mga pag-ampo. Kay magtinabangay man ta igsuon, kay body man ta ni Kristo. So makapasalig ba mo nga mo pray mo sa matag-usa sa atoa. Dili lang kanamo, dili lang pud kay pastor sa matag-usa, sa matag individual labi na karon klase na. Nagkinanglan tagtabang sa Ginoo igsuon, sa financial kung face to face na ang klase. Dili ba lalim magpa-eskwela og anak wala tay kwarta. So we need sa tabang sa Dios. Ang tabang sa Ginoo, daghan kaayo tagpangayoon nga mga pabor sa Dios. Muna ma-involve ta diha sa prayer igsuon. Sa buluhaton sa Dios, iampo nato si pastor dili lalim magbitdala og church. Siya ang hanukan sa tanang mga problema, sa tanang mga gikinanglan sa church. Iampo nato siya, nga tagaan siya og kaalam. Daghan kay tag-i-pray igsoon, paningkamutan nato nga sa matag adlaw, unsa man available nimo na time na kay para sa Dios nga imong mahatag. Moanhi ka sa church, silingan lang mo sa church, dako kaayong pribilehiyo nga maka-pray mo. Lahi ra man gud ang prayer sa church. Lahi ra pod ang pray sa balay. Pero paningkamutan nato nga atong masugdan. Kay ang prayer dako kayong tabang. Kung wala man gud tay prayer, dali ra ta atakyon sa kaaway. Katong pana nga gibinat ni Satan, dili to siya maigo sa imuha tungod kay nagampo man ka. Mao na siya ang dako kayong tabang. Naay power ang prayer igsoon. So kana ang akong ma-challenge, madasig sa matag usa nga maningkamot ta nga mag-pray gyud ta sa matag adlaw. Na kay available na time nga mo pray sa matag usa kanato. Nga atong iampo ang church nga dili lamang kita ang luwason. Luwason tong mga miserable ang kinabuhi, mga guba nga kinabuhi, guba nga pamilya, luwason aron makabaton, matransform ang kinabuhi. Di ba sakit huna-hunaon pagtuan na ta dito sa gingarian sa Dios? Masudong nimo imong mga parinti tua dito sa kalayo. Mo na gamiton ka kanila nga mukabot og mga kalag. So tingwa igsoon nga mahigugma ka sa mga kalag sa imong mga paryente, mga kalag sa imong mga kasilinganan, bililhon ka na at tubangan sa Dios. Wala namatay si Jesus Christ sa atong bahandi. Ang iyang gipakamatyan ang atong kalag. Dili siya buot nga nay isa nga malaglag. Ang gusto niya, ang tanan makabaton gayud og kinabuhing walay katapusan. Anaa sa imo ang pagpili igsuon. Mao na i-share lang, dasiga lang. Bisan imo lang gyud siya nginon basin available ka ugma. Dasigon ka ikaw. Welcome ka sa among church. Maskin dito sa amo igsuon, na ako'y na-sharean nga magtiayon, ningon sila tilayo man kay inyong church. Kusige lang na may duol dinhi. Ang amo lang ang akong ginapray sa Ginoo makabaton mi og car para nami masakay nga mga silingan.
Dili lang ang akong mga anak ang masakay, kundi akong mga silingan. Kay ako manggungon sa gugma nga dili lang kami ang musimba, dili lang kami ang maluwas, kundi ang among mga silingan. Daghan mi ko na sharean sa pulong sa Ginoo igsoon nga mga silingan in times na ako opportunity mag chika-chika, magmarites-marites, musingit ko sa pulong sa Ginoo. Mingon te, pastura ka te? Dili. Di ko pastura. Giluwas lang ko sa Ginoo. Pastura ka tiba. Musimba unta miti pero wala man diri day inyong simbahan. Naaman day mo sa ubos. Iba ba man tong umua. Sige lang, naami simbahan diri dool. Dagan man simbahan didto. Didto mo magpasilong. Tistingi lang kay naay buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. So inana lang igsuon, ma-involve ta diha sa atong mga pag-ampo. So sa ikaduha, to edify, paglig-on sa mga magtotoo. Nagingon diha sa 1 Thessalonians 5:14 tong basahon. 1 Thessalonians 5:14 ingon dire, nag-auhag kami kaninyo nga mga igsoon nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon og pag magpailubon kamo kanilang tanan. Nagingon po diri sa Hebrew 10:25 nga dili nato walaon ang panagtigom nga susama niini. So dasigon to edify, dasigon sa paglig-on sa matag usa. So paano man nimo malig-on ang matag usa kung sa panahon sa simba wala ka dinhi? Ang giimbita nimo imong silingan pero ikaw wala sa church. So kailangan di ay ta magdasig sa matag usa. Atong lig-unon ang matag usa. Kung naluya siya ang body ni Christ, kung naay nagmasakiton, mura pud kag nagsakit. Kung naay na matyan, di ba maguul pud ta? So inana ang body ni Christ, nagkinahanglan og paglig-on sa matag usa. Naamang gud gasa man gud na ang pagdasig sa matag usa nga naa kay iistorya bisan dili gud isa ka chapter sa bersikulo imong isulti kay kaning may edad na ta ang ato ang memory magkawala-wala na. Mao nang bisan lang gud ang imuhang isulti makadasig nga mga pulong sa iyaha, dako na ng tabang sa imong igsuon. Kay ang matag usa naamang gud tay mga weaknesses. So gikinahanglan nga ang paglig-on sa matag usa. Asa man ta maglig-on sa matag usa dinhi sa church una bago ka sa inyong panimalay kung magbisita ang imong igsuon. So kung naa ka sa church, lahi ang kalipay, ang gugma diha sa matag usa. Nabati ba na inyong mga igsuon? Kanang ma-feel nako kay Mira, kay Anan, kay Anis, mura pud sila akong mga anak. Anak gani? Kanang si Binang, ma-feel nako mura siya akong igsuon. Ana ba? Tungod kay body ta ni Kristo. Ana, ako ma-miss nako sila, si Kati, si Binang, o katong uban nga wala ni simba. Nang pag-abot kani dinhi sa church wala sila at katong nagkubo si Kati, na-miss nako siya. Nga maunsa ko ba nga pation ni muna tungod kay lawas man ta ni Kristo. So mauna siya ang makalig-on sa matag usa kanato. Hangyon ta mo ayaw mo absent og simba. Paningkamot mo og simba kay diha mo malig-on. Diri sa church maghatag man gud si Jesus Christ og kalipay. Maghatag siya gugma sa matag usa kanato. Ma-feel day nimo ang kalipay gugma kung nagtikungkong ka sa inyong balay. Nya busy ka dito glaba. Unya na ng laba, unya na ng tulog, human og simba. Di man ta isa ka adlaw mo simba. So, diri ta malig-on sa church. Diri ta lig-onon sa Ginoo pinaagi sa mga pagdaig, pinaagi sa iyang pulong, diha ta lig-onon sa Dios kay ang balang espiritu sa Ginoo mukunsad man na sa mga magtutuo sa atong taliwala kay mao man na iyang saad nga ang kung duha og tulo maghisgot siyang pulong naaman siya sa atong taliwala. So kung luya ka anhi sa church ay og absent og simba. Ang iunta mo bahalag kapoy gid nang musimba igsuon. Pero sultihan ta mo kung ang Ginoo hinay-hinay nagbag-o sa imong kinabuhi, dili kumpleto imong semana kung wa ka nakasimba. Dili gyud kumpleto.
gikinahanglan gyud ang panagtigom nga susama niini. Mao manggod ni siya ang kalayo diha sa pagpangalagad sa Dios, diha ta mukuha og kusog sa matag usa kanato. Ma-edify ta malig-on sa atong pagpangalagad diha sa Dios. Kaya ang pagpangalagad dili man ni siya pakuyaway, palahutayay. So paano man ta mulahutay kung ang ato ang kinabuhi simba dili ta. So mulahutay ta para malig-on ta. So ang atong gikinahanglan nga sa matag Domingo mo anhi ta sa church. So ang atong katakos igsuon sa ministry dili man may kuyaw oy. Kana ganing sa kanta, gyud mi hawd. Sa tinuod lang grasya lang gyud ni sa Ginoo. Kung hawd pa mi, wala na mi dire. Tuan na mi sa mga bar. Oh. Sultian ta mo igsoon ipagamit ang inyong tingog sa Dios. Puli-puli ta. Puli-puli ta ba? Anawa anak ko tingog oh. Puli-puli ta. Kay ngano man para malipay pud mo. Sultian ta mo igsoon sa panahon gani mag-praise and worship, lahi ang kalipay ihatag sa Ginoo. Unsa to imong problema dito ami sa Ginoo? Naay pinasahi nga kalipay diha. Sama sa akong gikaistorya sa jeep. Day, daghan pa mag-jeep. Nganong naglingkod man ka diha? Naglingkod ko likod sa driver. Kay wa nay kapasakyan sa pasahero ni sakay gyud ming an-an karon. Dili kompleto. Ingon gyud ko sa kong katupad, nagdala siya Bible. Tupad na ko nga babae, nakashare pa ko sa iya ha. Ngano man day silutan mo kung malate? Hoy, wala may silot malate. Dili ko malipayon mo simba kung malate ko. Siya kuyawa day uy. Isa ra man kalubot ang naglingkod nimo, milingkod man jud ka kay musimba man jud mo dakitan man ako mo sa imong anak nga nagdress. Musimba me, pero dili kompleto akong simba kung malate ko. Bahalag maglingkod ang isa lang nako kalubot, basta pag-abot sa simbahan makaabot ko on time. Mao jud na ako Dili jud ko musugot nga maulahi. Gusto gyud ko kana kay abot nila sa uban gani nga wali na adi ko ana. Kumpleto ang akong simba pag abot magpray, magkanta og maminaw sa wali, makakanta na pud. Kanang ang akong mga problema lipayon ka sa Ginoo. Sultian ta mo igsuon, ampot kong nabati ninyo na nga ang problema nga imong gibiyaan sa balay pag abot din ni mawala. Tungod kay na ang balaang ipresensya sa Dios, ang balaang espiritu, mao manggoy maglipay sa atong kinabuhi. Puno manggod ta sa mga problema gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Pag abot sa Domingo mag-refill kita sa atong espiritu. Puno ta sa mga nagkalaing-laing circumstansya sa kinabuhi. Apan kung mo-absent ka og simba, na mosamot gyud ta, maduot gyud ta didto sa kalaglagan. Mo na hangyoon ta mo ayaw og absent og simba kay maunay makalig-on sa matag usa kanato. Unya about sa ministry, kanang pag-ampo o kanang pag-awit para sa Dios, dasigon ta mo. Batanon man ka, haptong man ka, pagamit diha sa bulaton sa Dios. Ang imong tingog ngadto nga ri man na siya ayuhon ra na sa Ginoo. Pag abot sa tumoy magkuyog ra ta. Pareho ba sa amoa? Usay di man may perfect, di man jud tanan dili man jud perfect biskan gani dako kay nga church. Wa jud na perfect ana nga panimbahon ka ng praise and worship. Kay tungod nagadepende lang man gud ta sa balang espiritu sa Ginoo apan gikinahanglan nato maning kamot uban sa tabang sa Ginoo. Nya kung kami lang pirmi mo tindog diri makita ninyo mas maayo nga kamo na pud diri. Pareho ani nagbatbat sa pulong sa Ginoo, gamiton pud ka nga magbatbat dinhing dapita. Dili lang pirmi si pastor. Kay si pastor maminaw po na siya, unsa imong nakatunan diha sa imong pagpangalagad. Kaning akong giwalig soon, ako lang maning nakatunan sa akong pagpangalagad. Nangayo lang ko kapadayagan sa Dios. Nakatunan ako ni siya, nga dili lang day takutob diha sa bangko. Kanang upat o tulo kape, pungko, pamati, pauli. Di na maudi ay. Giluwas ta ni Kristo, aron mahimot ang kabahin sa iyahang lawas. Mahimot ang kabahin kung sa matag panimbahon ani ata. So ikatulo, as believers, we are Christ-like. Sama ng kailangan ang atong kinabuhi
isip niluwas sa Dios, bag-uhon ta ni Kristo nga susama sa iyaha. Dili pwede nga sige tagsimba sa matag Domingo, pag abot sa balay nagawas ng atong mga yaog pi. Anang human na tag labay ang bag pag abot sa balay, pag masugatan nimo tong imong iro o imong iring natamakan ang imong tiil, imo deng balikason di na mao. Ang atong kinabuhi hinay-hinay bag-uhon ni siya ni Kristo. Dili manggod ta, wala tay katakos nga mo bag-o sa atong personal nga kinasuluran sa atong kinabuhi. Kay unsa man ang naa sa atong sulod, mao man guna siyang mogawa sa atong baba. Ang una gyud bag-uhon sa Ginoo ang atong sulod. Una ang gawas. Paano man ta mabag-o kung ang atong nadungog nga pulong sa Ginoo gikan dire nya gipalapos nato dire. Kanang unsa ba ispareho gud sa nang sa balay mga bata, kasab-an nimo maymaya nimo gisulod dire, gilapos dire. Dili na mao ang pagsulod sa pulong sa Dios gisulod dire sa kasing-kasing. Kay ang kasing-kasing mao ni siya ang magmaniobra. Katong gisulat dire nga ang mga lutahan mag-abot tungod man gud na sa pulong ni Kristo. Nga mao siya ang mag-transform sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi. Bag-uhon niya ang imuhang kinaiya sa una kusog ka man libak anang silingan nga wala man unta na nang hilabot sa imong kinabuhi karon giusabon na sa Dios tungod kay makabasa man ka sa iyang pulong nga dili na ta mamantay ana nila atong kinabuhi na atong bantayan. Kay ang atong kinabuhi mahisusama naman kay Kristo. Unsa man ang gibuhat ni Jesus Christ, nag-ebanghelyo siya. Iyahanggi ayo ang mga masakiton. Naputay katungod mo pray anang nagsakit. Uy, kana ganing mag-pray ka sa mga namasakiton? Gasa man na siyang gikan sa Dios. Naatay katungod ana nga mo pray ka ana niya. Ako na jud ko'y gugma ana. Si pastor kanunay nako siya ginadasig. In times mag-follow up me. Labi na natoy nagmaluyahon, nagkalintura ubo. Ako day siyang kuhiton tay. Magampo ta niya. Pahinomduman ako siya. Kay abi nimo igsuon, kung dili nako to himuon, maluya man ko. Maluya ko ba ang unsa gani sa Holy Spirit sa imuha nga iampo nimo to siya kay nagmasakiton. Unya wala nimo gibuhat, maluya ko pag abot sa balay. Mo na nga ako gid siyang kuhiton tay. Ampuan na to siya. Nya pag una mi mulakaw sa panimalay, magampo gyud mi diha sa panimalay, sa tagbalay amo gyud siya. Mao nang ma-miss mi sa matag tawo nga among na-encounter sa una. Magtawag, mag-text sa akoa nga ma-miss gyud nila mi nga mo bisita sa ilaha. Na usa kay na siya dakong tabang diha sa pagpangalagad sa Dios. Nga ang matag usa kanato mo grow. Mutubo kita diha as lawas ni Kristo mutubo ta. Kinahanglan mutubo ta dili ta kanunay bata. Diba? Kanang bata anak ni Kati, inana na siya kagamay karon. Pag abot sa panahon, mudako na siya. So inana apod sa pagpangalagad sa Dios. Kanunay ko nagaparimain bisan sa akong mga anak nga dili ako ang muluwas sa ilaha. Unsa man akong gihimo sa Dios, unsa man ang akong gihimo diha sa pagbuluhaton sa Dios, dili mo apil ani. Ang imong gibuhat sa Dios, maupod na ang isilot sa imuha. Maupod na ang i-reward sa imuha unsa man na ka maayo og dautan. So, ang matag usa ikinahanglan di ay may changes nga mahimo sa imong kinabuhi. So, we are like Christ. So, ikinahanglan ang kabag-uhan diha sa atong pagpamulong, diha sa atong buhat. Paano man na siya mahimo kung kita wala nagkinabuhi sa mga pulong sa Dios. So ang tanan pulong nga gibatbat diri sa pulpito, sakit man na, dili man na sakit para na sa matag usa kanato. Kaning akong wali igsoon dili lang ni para sa inyo ha. Bisan ako giwalihan ani. Nagkinahanglan tag kabag-uhan sa matag usa kanato. Ang matag adlaw namo nato nga pagkinabuhi, kung ita walay kabag-uhan sayang ang ato ang nabatunan nga kaluwasan. So, ang changes makita gyud day by day. Dili sa kada Domingo. Ang changes makita sa matag adlaw. Kung sa una musukol ka sa imong mama, makadaghan karon gamay na lang.
Kanang mutubag-tubag gani kasi mong mama sa una kay wa pa ka naluwas. Pangayo sa Ginoo nga Lord. Busali akong dila Lord panahon nga magyaw-yaw si mama Lord. Kanang paaka ang imong dila panahon mga saba si mama. Paaka ang imong dila. Pagampo Lord tabangi ko Lord nga di ko makatubag. Ana ba naay changes nga makita sa imong kinabuhi. Kung sa una tapulan ka. Tapulan gani ka mo bangon og sayo kay kuan ka na ganing maglihok, maglungag, kung saan ang isugo sa imong ginikanan, magamit man na nimo inig kadako nimo. Dili man na permanente ingon ana imong edad pag abot sa panahon nga mahimo na kang hamtong katong gitudlo sa imong ginikanan ma-apply to diha sa matag adlaw sa kinabuhi nimo. So gikinahanglan imuhang sundon. Walay sugo ni mama ug ni papa nga dili para sa imong kaayuhan. Gikinahanglan atong ikinabuhi kay ang pulong sa Dios ningon man diri nga mapariho ta kay Kristo. Si Jesus Christ nagpabadlong dayto siyang mama wa man. Nagtuman man to siya unsa ang kabubuton sa amahan. So unsa ang kabubuton sa amahan iyang gituman. So kay kita followers man ta ni Jesus Christ atong tumanon unsang iyang kabubuton nga makita sa matag usa sa atong mga kasilinganan sa atong kaparintihan lahi lagi na sila no kanang magistorya ba pulos man mga party sa Ginoo nya kanang unsa ban gidaot na siya dito ba pero wala gyud siya ni sukol abi nimo kung imo manggong suklan nang nagdaot nimo wala na part ang Ginoo diha kinahanglan iampo lang na nimo ang nagdaot sa imong kinabuhi kay para naa kay reward dito sa Ginoo. Kay siya man, ningon man ang Ginoo siya ang manimalos, unya kita di ay manimalos. Siya ang manimalos, kita igo ra ta magpakahilom. So, una-ana lang ang ato ang pag-function isip body ni Kristo. So, ang matag usa dili ta magpaparihong bata. Sa nakasulat diri sa Hebrew, basahon nato. Hebrehanon 5 12 ngadto sa 13. Last na ni nga verse igsuon. Cinco, 12, 13. Hebrew 5, 12, 13. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo. Apan hangtod karon nagkinahanglan pa kamo magtudlo kaninyo. Sa unang mga leksyon may tungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon. Hangtod karon nagkinahanglan gihapon kamo gatas. Sa 13. Ang nagkinahanglag gatas bata pa ug walay kasinatian bahin sa maayo ug sa dautan. So, we need to grow. Nagkinahanglan ta nga motubo. Tungod kay dili naman ta mga bata. Siguro kung bata pa ta katong bag-o pa gani kay kang giluwas sa Dios, kato maoy kinahanglan gatas pa ang mga pagmay mga gugmaan agod. Pero panahon nga ingon ani na pipila na kakatuig sa pagpangalagad, mga gahi na ang kailangan natong kanon. Pasabot, badlungon na ta igsuon. Diha sa atuong mga pagpangalagad sa Dios. Kana ganing mga wali nga mga sakit, mauna siyang gipasabot nga badlungon ta. Masakit si Jesus Christ magwali. Nadkita nimo ang iyang mga kanang sa Mateo, Lucas, Mark, John. Sakit kaayo ang mga wali ni Jesus Christ. Ang atua diri, taphaw lang na siya. Apan ang pulong sa Dios sakit manggod ni siya bisag unsaon nimo mura ganig samad nga nahiwa unya gibutangag asin ana ba sakit gyud na siya nga modulot sa atong kinasuluran apan pagkahuman igsuon makaayo sa atong kinabuhi. So sama sa akong testimony sa una, ang akong testimony igsuon unsa ni siya kanang ang akong kinabuhi sa una, reliyosa man gyud ko. Sa panahon sa simba, moadto jud kog simbahan. Bahalag di ko magtarong og suot basta makasimba lang gyud ko. Pero ang akong
nakita sa akong lula, grabe to siya ka-reliyosa. Balaan pagsulod sa simbahan. Kana ganyan nakita mo ng mga reliyosa nga musulod sa simbahan magluhod gikan sa pultahan padulong sa altar anang magdupa. Himo na sa akong lula. Pag uli sa balay, magsumpay ng ihang piugya. Yung ana akong lulo, ang lulo niya nako, mingon siya nga, useless lang nang musimba ka. Ang akong lulo, wato'y simba-simba. Pero sultihan ta mo, panahon sa gabi mag-ampo siya kay Jesus Christ. Ampot unsa to yung relihiyon. Dito mo simba, mag-ampo siya kay Jesus Christ. Tanan yang anak, yang giampo sa Ginoo mga apo. Dugay kay mahuman. Pero wala to yung dito mamalikas. Ang ako lang nakuan siya, unsa ka to yung relihiyon, makapamalandong ko ba? Wa pa man sa amo sa una ng mga ingon-ani nga mga relihiyon. Kaya dito sa amo, devoted man sila nga arsikula. Magunsa, luhod gikan sa pirtan padung sa altar, labi na Semana Santa, laliman ka ana 9 kagabi magluhod gikan maunsa gud ang iyang tuhod, pag uli sa balay magsumpay ang yaog pe. Tama di na. Ningon man si Kristo, maparihot ta niya na malikas desto siya pirmi. Naaman siya giingnan nga buang pero wala man siya na malikas. Tungod man to sa usa ka tawo nga iyang gibadlong. Pero gikinahanglan kay ang Episya nag-ingon man magkinabuhi ta ang atong mga pinulungan dili na susama kani adto. So kung naa ka na nga mga batasan karon atong paningkamutan igsuon nga usabon. Sa una igsuon sa tinuod lang dali lang mong gyud kay ko masuko. Sa akong mga anak kusog kay ko masuko. Sa ba hot-tempered. Apan sultihan ta kay igsuon na nagmilagro ang Ginoo sa ako ana. Dali ra jud kay ko ang ako kanagang gikamay sipyat sa akong anak kusi diretso kusog kay ko musingka. Apan sultihan ta mo igsuon sa kanakadungog ko sa pulong sa Dios nga nag-ingon diri nga dili na ta musingkas magsiningkahay. Giampo na ko sa Ginoo ba nako Lord. Dili na ko gusto magsiningkahay mi dinhi sa balay tabangi ko Lord. Sultihan ta kay igsoon nahimo ba na sa Dios. Ako yung niana jud ko sa Ginoo Lord kung giusab nimo sila kusog mamalikas kuhaan ning akong sigig paningka. Ang akong gusto Lord imong gugma maoy magpatigbabaw diri sa among panimalay. Mo anak ko ba ang prayer power kaayo na siya igsuon. Dako kay nagkahimuan sa imong kinaiya. Usabon na siya sa Dios nga mahimo kang hamtong, mahimo kang epektibo diha sa imong pamilya, diha sa imuhang mga kaparintihan. Dili man tama perfect pero naningkamot ang matag usa ka nato. Og akong akong mga pag-ampo nga kining ang akong wali karon makatabang sa matag usa ka nato. Nang tema Body of Christ. So magampo ta atong ihalad sa Ginoo ang mga pulo